Sausa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra, Dr. ni Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annabel, 45 anyos, minyo, taga Carcar City, Cebu. Suki ko ninyong tikpaminawan, maong naaghat yun ko og pada sa akong suliran. Punto medikal kini. Bahin kini sa gibati sa akong anak nga lalaki. 18 anyos ng iyang edad. Magsigi manggod ni siya ugmo sa sakit sa iyang batang. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ma, di na siguro ko biskwila karon mo ay. Ha? Kaya nga naman, gilantan ka? Ay, man, sakit akong batang. Kabata pa nimong sakitas batang, uy. Nagunsa mandaygod ka? Nangalsa kag bugat? Uwa man. Nagpanuhot ka man tingaling bataa ka. Direbi kaya itong aplasan. Nya, kumusta naman gibati ni mo? Wa na mo sakit ang imong batang? Wa na ma. Panuhot gila tingali to. Ay sus, ni mong bataa ka. Aron lagi tingali makaabsent ka, no? Di ma, uy. Sakit juga ito ganina. Murag, naulian manggod nga imong giaplasan o gihilot gamay. Nyaan sa mga kamo, eskwela pa ka? Oo, ma, uy. Muskwila ko. Ma, sakit na mo na akong batang. Unsa? Ay naunsa ka ba yoy? Gipanuhot na sad ka? Murag di man ipanuhot, ma, uy. Unsa ka di panuhot, uy? Lain namang kasakit, ma. Dili naman noon, ma. Dili naman noon kung magkaantusan eh. Mapil man noon kasakit akong spine. Unsa? Ay nabuing. Bibi. Suwaya na tong haplas o gilot-hilot, bi. Unsa naman? Nawa ng sakit nga naplasan o nahilot na ka? Naabang gihapon ang sakit mo eh. Unsa? Murag lahi, ma. Di, tanan ako di gini panuhot lagi, ma. Patumara na lang kong tambal, bi. Ug unsa man sa kunong tambalang imong tumaron, ha? Palitin na lang pain reliever. Ay, kaloy bayas bata, oy. Unsa man ang tambalan ng uy? Tagaan ka ko ana nga wa mangoy resita? Naamang ko'y mapalit lang nimo over the counter. Kana mga generic lang, nga mga mefenamic o ibuprofen. Ay, sige. So yan ako palit sa butika nang. Unsa naman? Napang sakit? Nagkainom naman kagtambal? Medyo gamay na lang sakit, ma. Ay, bebe. Ato nga bagag hilot ug haplas, be. Aron mawa na gyud ang sakit nimo. Ay na lang ko ilota, ma, eh. Ha? Nga naman? Kay mura man nung musamot ang sakit kung hiluton, ma. Mura man kung may bukog nga nagupok. Unsa? Naluoy ko sa akong anak kay nag-eskwela pa baya siya, unya may gipamati pa.
Hangtod nga nakahuman gyud siya og senior high ug mag-college na. Na-enroll na mo siya sa Osaka University sa Cebu. Mechatronics ang iyang kurso. Nagkinahanglan kini og medical requirements sama sa chest x-ray. Unya. Unsa? Mao na ma. Nagyuday ko no, pwede pa rin siya sa akong spine. Kinuo ko? Delikado ba dong? Dili pa hinuong kuno kayo grabe ma. Baglikay lang kuno kog alsag bugat. Oo, sige. Ay, naging pag-alsag bugat, ha? Pastilan. Unsa man kaday ng sakita? Scoliosis kuno ni ma. Unsa? Uy, saan mo nasakita? Delikado na, uy. Kinaaman di ay sa spine. Nga sa ato pa, dili normal ang pagkaymutang sa iyang spine. Ay, kinuo ko, uy. Nganong naamay ingon anang akong anak. Ngagikas magkabata pa niya, gampingan, magitaw na akong maayo, uy. Nas maayo, ana, no? Ipakita gina nimo sa doktor nga paraan ng iyang gibati. Nga magsusi kung naunsa gyud ng iyang spine. Na, ang kwarta naman pud man nang, uy. Sus, kwarta day makita na. Unahan ninyo ang para sa health sa bata. Ilabi na kay nag-college na. Makadistorbo na sa iyang pag-eskwela. Maulagi nang, uy. Simba kong magka-absent siya kung matukar na ng iyang gibati. Basta ha, ipatanaw gyud na ninyo sa hustong doktor paraan na iyang gibati. Kay delikado na. Ma, nakapat ka sa tambal. Nga naman, nagsakit na po di mong batang? Abot na yun sa akong buko-buko ma. Kinuo ko. Hapo-hapa ma bay. Sakit kayo. Kinuo ko, Dodong. Uy, naunsa man ka dain taon ka? Naluoy ko sa akong anak, kay disturbo na gid kayo siyang pag-eskwela ang iyang gibati, og napalaka ko nga basig mo grabe pa ning iyang gibati. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2024 pa ning gibati sa akong anak nga magsakit ang iyang batang. Dahil nagpa-chest x-ray siya sa iyang pagpa-enroll sa college, nakita nga dili normal ang iyang spine. Scoliosis ko nun ni. Unsa may hinungdan ani? Ikaduhang pangutana, unsa may likayan aning may scoliosis? Bawal na ba niya ang mangal sa og bugat? O unsa pa man ang angayang likayan? May bawal ba nga pagkaon? Ikatulong pangutana, usahay ra ba kon mo sakit, akong haplasan og hilot-hiloton, makaayo ba ni niya? O basig makasamot sa iyang gibati? Ipatumarsab na ko og pain reliever. Di ba ni makasamot o makadaot sa iyang bukog? Ikaupat o katapusan, pobre kay mi. May government hospital ba nga among maduulan aron magpa-check up ang akong anak? Taga-karkar mi, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Annabel. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyo mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ako lang ibalik-balik gyud no. Don't cry because it's over. Smile because
it happen. Nagoy mga rason nga nang mahitabo ning mga panghitabo sa tong palibot, no? O bisag unsa nimo ka dautan ning kalibutan na nagyapo kay amigo. Bisag unsa nimo ka maayo, nagyapo kay kontra. So mo dance with the music lang kita ning kinabuhi ha. Ay bisag unsaon nimo kiyugpus dia dinili ka mutingog halos para maglikay kang nagay kontra. Tuyoon ka labi kining bullying, no? Oo. Kining mga organizations like Lions, Rotary, unsa day mga organization, voluntarism maguna, voluntarism. So no one is above the others. We are just holding different positions in our organization. It doesn't follow that if you are the most moneyed, you are the most influential, the most senior in terms of longevity sa organization, dili in terms of chronological age, you have the right and liberty to bully the other members of the group. Dili na siya correct, sayop na siya. Na ako'y bot pasabot ani ha, especially sa mga civic organizations, ha? Voluntarism ko na good. It is not an employer-employee relationship. Dili na siya saktong mangbuli mo. Ngasaba ba ko? Gamay. Okay? So, ang atong magtatampo ko na si Annabel, 45 years old, taga Karkar City, Cebu. Wow! Musta naman diya sa Karkar, ha? Maayong pagpaminaw. Going back to our sender, si Annabel, okay? Ako lang sang paningkamutan ni Bel, matubag ni nako imong mga pangutana. Unang pangutana ni Annabel, 2024 paning gibati sa akong anak nga magsakit ang iyang batang dihang nagpa-check up, x-ray, pagpa-enroll niya sa college. Nakita nga dili normal ang iyang spine, scoliosis kuno. Ni unsa man ning hinungdan ani? Well, ang kining scoliosis medyo nabawg, mamanitar man nabawg ang imong spinal column, no? Or na wa ba mas normal ang posisyon, no? Na ay mga hinungdan ani kulang kag mga calcium, other nutrients, or pwede na trauma or congenital, no? Ay da sa pagkatao. Yung scoliosis, kung minumuduman, hiwi ang kuan kanang lordotic mo ra kag magunay muntian, kanang kipotic mo ra kag magbako, mo ra buktot, no, magbako. Scoliosis mo ra maghiwi sa kilid, no? So mao na daghang mga hinungdan og ang expert nga doktor ani usa ka orthopedic surgeon, ha? Orthopedic, mao ni sila yung mga eksperto aning pagkurier, aning mga wa ma-align nga mga bukog unsaon na nila pagtarong, no? Ako proud ko. Ako yan naon sa daer kay proud ko isik usa ka amahan, no? Akong kamagwangan nga anak usa ka orthopedic surgeon, ha? Kamagwangan akong anak orthopedic surgeon siya. So iyan ang expertise. Ikaduhang pangutana, unsa may likayan aning may scoliosis, bawal na bang mangalsa og bugat? Siyempre kay basig bigti na gina, unsa pa may iyang likayan? May bawal ba nga pagkaon? Wala may bawal sa pagkaon, pero kinahanglan kaon kag calcium rich food, no? Maka nourish sa bones, other nutrients and minerals pwede, no? So mangalsa og bugat o kanang mga extraneous exercises, likayan na o minimize lang. Kay akong balikon, murag na bawg ang imong hawak o imong bukog, no? Ato sa among klase sa una nga kanang tawag ani surgery, no? O sa orthopedic na anay mga term ani. Bawg sa kilid, scoliosis, atubang ang imong kuan is lordotic o bako ka is kiputik. Tumay mga term ko may duman, ha? Dili ba ako orthopedic surgeon. So wala likayan ka pagkaon, dili lang ka allergy, sige. Pero pagkaranaw gyud kag usa ka orthopedic surgeon. Ikatulong pangutana, akong nahaplasan og hinilot, tuliluton. Di man maayo niya o basin makasamot lang sa iyang gibati. Patumar ko niya og pain reliever, Laxan og Rexidol. Di pa masamot o makadaot sa iyang bukog. Kanang Alaxan og Rexidol, mga analgesic na siya, no? May mahilot-hilot, di lang po comment ay negative kaya ako magpahilot na ba po ko sa pero more on muscle massage. Pero ang hilot gani ka ng mga naay mga bone malformation, balikon ako sa may katulong ay gayon, wala gyud ko mo sa muduol mo usa ka kining orthopedic surgeon. Kaya ila man nga x-ray, ma-visualize kung unsa may hinungdan, unsa may kahimtang sa kuan o sila na eksperto mo muna-hunaan unsa may angay buhaton nga ma-minimize ang scoliosis kung tawagon.
Okay? Temporary lang nga alibyo sa sakit ang mahatag ani mga analgesic. Kung dili makurhian ang the root cause nga nung nagsakit, magbalik-balik yun na. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Public ayo may government hospital ba nga among maduulan aron nga ma-check up nako ang akong anak taga Karkar bi. Ano may Karkar Provincial Hospital sige kog agi diha. Kada semana agi ko diha. Nindot na og gi-improve na karon ni Governor Pam Baricuatro ang mga provincial o district hospitals, no? Kay balo ko kanang karkar kumpleto mo mga kahimanan, wala lay magamit, wala may doktor sa una, nga mo trabaho diha kay job order may item. Paita sa ng job order, wala kay SSS or GSIS, wala kay PhilHealth, wala kay 13th month, job order agad. Pero kung na kay item, ma-enjoy nimo ng mga privileges sa government employee nga naay mga benepisyo, no? So naa na yung mga kahimanan da sa karkar. Na mga batanon nga mga doktor da, ang uban na nakailan ako kay obra maestro ba ako, ha? So tingnan lang dok, i-refer mi doktor ni obra. Oh, dili mo tag doon, ihatag nako ang ngan sa doktor nga di managad nimo, i-text nako kay ato nang banatan des HP. Di man tingali mga buutan man ng mga doktor. Basta kay makaya lang mutabangin na sila. Government hospital lang imong doolon. Alright? So inaw ta kasabot ka sa akong speaker nimo kuan kining Annabel diya sa Karkar City, Cebu, ha? Tungan to sa millions, libuan nga na sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat o maayong araw. Handumanan sa kaawit. I can't be what I just heard. Could it be true? Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong kaagi. Ako si Chacha. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? How do you heal a broken heart? Feels like we were RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga taga Kalubihan, Leyte. Agat matatampo nagdas sa nga Chacha. I love you, Cha. Matthew, May chance ka ako. pasensya na ka Matthew ha. Dili pa ko ganahan nga musod anang butang agud. Oh. Gusto na ko nga friends lang kita. Dili ba dugay naman kayo nang nanguyab ni mo si Matthew, day? O day, Unya, wagin ka maluoy anak niya. ambot ba day uy? Dili pa man gyud ko ganahan nga maguyab-uyab gud. Kanus amang kunusad ka mag-uyab-uyab, unya na kung matiguang na ka. Ay, ambot lang day. Basta kay malipayon ako nga ingon ini nga wa ko'y uyab. Cha, ugma ba? Kuyik ta, ha? Asa man? Nabiyay disco din hisato kay happy na fiesta. Mo nga kuyik ta. Na, nahibaw gid siya nga dili ko hilig anang disco. Sige lang, good. Adto lang ta.
Oh, ipanangid lang ko nilang mama o papa. Dadaa nga tong amiga aron mosagot sila. Digi ka masaya, Cha. Dili lang ko Matthew, uy. Kamu lang. Anhil ako sa plane. Ikaw, good? Budis ko sa ko, ha? Sige. Padayon lang. Anhil lang ko din sa plane tanaw-tanaw sa mga manayan. Banaw, asa na ng mga nag-inom sa may lamisa, uy. Ano? Gitutukan mo ko ano ko sa kalalaki na may kuyo ka babae. Bubalihin ko. Kaya mga hubog na rabana sila. Naunsa mo ko eh. Dili man hinuon mawasak kung nauna ang lalaki ako nakita sa diskuhan. Cha. Dagan na ba yan nagtuo nga uyab na ta? Ha? Lagi. Sugtan lang gabi. Matthew? Mahala na watay wakay gugman ako. Sugtan lang ko. Gina? Sige na lang, uy. Pagtarong ba? Una lagi. Uyab na ta. Yes! Salamat, Cha. Cha, kulit ka na. Asa man ta? Ato ta silang David. Kay ako man tong gisabot nga mamutong ta. Kinsa man ang David, uy? Ay, ato ra man lang ng silingan, good. Nakakita na tingali ka na dito sa diskuhan. Kulit ka na. Sige na lang, uy. Bay, David, ila-ila sa mo sa akong uyab kay wa mo kuno siya makaila nimo si Cha. Hi, Cha. Nakakita naman ko nimo. Ha? Nakakita ka na ko? Oh. Di ba, ikaw man tong dito sa diskuhan nga nag-inom? Nga may kauban gani kang babae? Oh. Oo, ako to. Awa, ingon bitaw ko nimo Cha nga nakakita na kaani niya. Dalay na mo mga untag butong. Asa naman si Matthew, eh. Wala naman magpakita na ako. Nabaguhan ko ining tawhana da. Dito ra ko magbarkada oy. Mao ba? Nahibuong man lang kukunin mo nga wala naman ka magpakita na ako. Kung di gani ko makaani sa inyo, tuwa ra ko mga barkada. Ha? Day, Cha, naunta ko isulti ni mo ba? Unsa man na, day? Ayaw nagkalain, ha? Ngano man? Bayan ni Matthew ba? Oh, ngano man dis Matthew? Naibaw ka, Day? Nga mamayutay na si Matthew? Ha? Day, mahimo ba? Ayaw na ko binuangi? Nawa ko magbinuang ni mo, no? Mukuyog na siya sa iyang mga barkada kay mamayot. Kinuo ko. Kuan kining... Tugan. Tugani ko's tinuod. Tinuod ba ako na sayran nga mamayot ka? Kisa may nagsulti ni mo, ana? Dili na kinahanglan. Tugani lang ko kung tinuod ba nga mamayutay ka. O, Cha. Yaks! Kaluod ni mo, uy! Pero okay ra man na, good.
Wa may mawaan ako nga pangwarta naman ako ah. Dili na ko madawat ang imong pagkatao, Matthew. Oh, Maong sorry na lang. Magbuwag na ta. Cha. Siya nga good sa inyong relasyon. Mao lagi. Unyaon saon man. Dili man ka makadawat sa iyang gibuhat nako. Kalimti lang tos Matthew eh. Basta hindi ay makakita ra kag lain. Kumusta? Okay ra. Unsa man, naka-move on na ka? Hapit na. Maayo nun. Limti ng tao nga nakapasakit mo eh. Ari ka sa tao nga nagmahal mo. Ha? Naunsa man ko eh. Sukat lang ang magsige nagtawag si David na ako. Mingaw naman hinuon ko niya. Nahigugman na ako ni David. Kumusta? Okay na ko, David. Nakalimot ako ni Matthew. Maayo, hinuon. Salamat di ay ha. Sa unsa man? Nga naakapirmi. Magsige kag chat na ako. Magsige kag panawag. Okay, Ray. Di sa ko ganahan nga magkawala ka. Nga naman. Basta lang. Kuan. Magstorya lang unya tag-usab ha. Kay napa ko'y buhaton. Sige, chat. Ay, salamat. Nahuman nagyug ko sa kong gibuhat. Binuangan ko ni chat si David B. Kung mo-reply ba na ako. Hi, love. Ako ding isend. Yay, unsa man ang gichat mo na ako nga. Hi, love man eh. Binuang ra na, uy. Binuang? Di na nato na idugayan pa eh. Uyab na to eh. Ha? Unsay uyab ko taon? Nag-love na bitaw ka na ako. Uyab na to. David. Katawanan kaya dos storya sa. Kinsa bigto nga mag-auyab kita. Lagi, uy. Nadihado man ko ato, good. Binuang ramang good uta tong pag-ingon ako high love. Nya, gusto man nimo nga magkauyab dayon ta. Dugay ram gud kong ganahan mo siya. Sa una pa katong nakita to sa diskuhan. Speaking of diskohan ba? Kinsa ditong babaeng ka-table ninyo sa una? Si Ali mo to. Wa ka mag-char-char ato? Nanguyag ko ato niya sa una, pero wam ko nisog ta. Mayra sabay, kay mas ganahan ko nimo kay niya. Ayaw ba ako pasakit love, ha? Di na mahitabo, love. Kay mahal kay ka. I love you. I love you too. Diin ni kagikan. Dugay lagi ka ni Anhi. Naro ko'y pakikitaan, love. Diin man ka. Mukas niyang pangtahan na, eh. Basta na ako igilakaw. Awan sa man. Babae na imong giadto? Si babae ba, eh? O kinsa lagi imong giadto? Puy nga si pangtahan na, eh. Paulay na ko, eh. Oh, love, ay kong biyahe, uy! Love! Niander sa tingali ang imong pagkasilosa. Oday. Naglagot manggugo kay di sa mutugan kundi sa gikan. Storyahin lang na ninyo, eh. Ayaw anang away-away. Diligin mo tubag si David.
Nasuko gitingali siya na ako pa. Salamat kay di chat siya. Ayaw, sige, panawag na ako. Kay makigbuwag na ko nimo. Tinuo ko. Love, maluoy ka. Dili lang ko ta magbuwag, good. Sorry, Cha. Di ka daw kayang ihandol. Ato lang ko ning istoryahan, love. Dili lang ko ta magbuwag. Nakahukom na ko, Cha. Makibuwag ko nimo. David! David! Day tabangi ko. O sabi ako buhaton na rin makigbalik si David na ako. Dili na to makigbalik si David ni mo, day. Kay, tuwa naman to sa una niyang uyab. Unsa? Unsa yung unang uyab? Naaday ko nunay uyab si David, day. Ginganlan og Ali. Unsa? Ali? Oo, Ali. Tay ba? Nakailaman ko anak, day. Iya man panguyaban pero wa siya sugta. Di na tinuod, day, oy. Uyab gi kuno na ni David si Ali. Ni distansya lang na pagkahibaw niya nga uyab mo ni David. Unsa? O karon kay nagkabuwag naman mo ni David, aw to ano sab siyang Ali. Kinuo ko. I can't believe what I just heard. Could it be true? Mura kong mabuang sa ako nasayran nga uyab di ay si David o katong Ali. Sa pagkakaroon, dili paghihapon ko makadawat. Nga wa na si David sa akong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Chacha nga taga Kalubihan Leyte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit karikulahan. How do you heal a broken heart? How do you heal a broken heart that feels when every love? Ang mga kaagi gibawatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo galing o doon sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining talumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. How do you heal a broken? Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Nay Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi aning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Albert. Single. Taga-Katayngan, Masbate. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon. Kay nahack man guding akong FB account sa akong uyab nga nag-scam sad nako. Arang yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa may bus na para sa mga lugar. Oh, kanang babae sa at mga nagkaundlandan. Kaya di na ba si tanaw na? Nakailan ka siya na po. Uy. Lain no kanawan. Mura bang naka-like ni? May naibog ba sa niya?
Yan ang bus para mo. Masakay na ko. Ano pa? Dabi sa bintana dapat. Mayo nang ginapita kaya ay. Makaulit na dyan ko sa amo. Ha? Oo, bakante mo na. Dalan na to. Kanta? Ha? Salamat. Ako din si Em. Ikaw? Ako din si Albert. So, di ko ka-license civil engineer. Dugay na kong nagtrabaho sa MDSK. May sakyan na naman ganit na palit. Mo ba? O niya nga nung nag-commute ka man ron? Mamagot ka kauban sa biyahe ko. Kung di ko kailangan mag-drive nga, wapay kauban sa sakyanan. Ah. Ano sa din trabaho niyo? Estudyante ako. Noong, alam ko kuha ko na ako mag-paper sa amin. Ano sa may course na mo? Criminology. Magpulis di ay ka. Ano sa din mong FB niya yung cellphone number, ewan magkachat-chatan. Hambuga. May kachat-chat naman. May aim naman. Kung engineer ba yun? Pero bro, uyawan yung bayhan na. Uyawan ka? Nga naman. Usahin ko. Kung mag-live na, mag-atid ang suicide. Ha? Lagi? Naligot ang PC. Maglas-las. Uy, sa may problema na nga, dato na nga. Ganun mo ibiya po niya. Munang i-comfort na po siya kung down na pa siya sa kinabuhi. Agoy, na-in-love ka na bro. Magkauyab naman na bro. Hindi mo yung ba na bito na ako bro? Interesado gilay ka na niya. Ako mo na. Good luck bro, good luck. Salamat sa comfort time. Magtugad na. Isabat na tagaan. Ha? Gisugot ako nung win? Salamat! Salamat kayo! I love you! Bisang katubuan dili ang mga gipanunti ni Em na ko. Apa na-develop ko niya din affective comfort niya. Murag na may ang akong gibatit, gawa na ko mag-mind, kung tinunod ba ang tanan niya gipanunti na ko. Hantod nga nagkita ni, kung napagudusan na ko siya, o nag-ipon niya. Ganahan sa siyang magkaanak, kay daghan namang kuno siyang pundar. May upat kuno siya kabay, may kayutaan, o kahumayan, o may beach pa. Karang tanan wa na ko magkita. Pero ni patol pagyapon ko niya, kay in love na jud ko niya. Hantod nga ni uli ni adto sa probinsya, aron adto sa mga. Kay online man ang akong klase, siya nangitang among kabangan. Unya? Unsa man itabo ni Em? Kinahanglan ibaligyan akong tanan akong properties. Ha? Ano? Dagan ko penalty sa bangko. Sagot na ba ako? Tungod kay, huwag ako magkatungan sa trabaho tungod aning akong pangmaptos karon. Sorry. Kinahanglan man kong mabayad sa penalties. Aron dili ko buktan sa bangko. Mga, ibaligya ko na lang ang tanan akong napundar. May kawaman ba ta og kwarta din sa inyong probinsyal? Aron may magkamit-kamit ko sa pag-process na ako sa pagbaligya sa akong mga properties. Ilisa naman na niya na ako. Sige. Pamurag ang akong maestra sa una din nagpahom to kwarta. Akong suyan.
makapahuwam ko nimo pero magkinahanglan tag kong maker al. Bisa di mong lula og lolo lang atong papilmahon. Ay, ma'am, di lang ko sila yapil-apil lang, may. Kasabaan niya ko. Ano lang, ma'am. Kani, ma'am. I-collateral lang na ako akong motor. May ORCR man to. Nahalat sige. Kana na lang. Salamat kay nakawamit ka, Al. So, manangit doon ako nimo nga. Mupauli ako sa among probinsya. Kay magbaligi ako sa akong properties dito. Ibilin lang ako nimo ang bata. Kay nag-review na lang bitaw ka para sa imong civil service exam. Sige. Basta, pag-amping sa inyo. Ano maning akong FB nga? Nalag-out naman eh. Hindi naman ko makalag binibalik. Nga nung ka eh. Sura niyo eh. Ang akong mga contacts nasa messenger. Huwag sila sa mama. Gusto nga akong Google account. Nga naman eh. So yan akong buhat lang FB account eh. Kung ipag-add ako sa mama. Si mama. Matawag mo na yun? Hello, ma? Uy, Albert. Asa naman di ay mo si Em? Namalin di ay mo gipuyan. Lain na sa lagi ng imong account. Kabuang ninyo ni Em. Uy, dagan na di ay mo katraso og nautangan ninyo. Halos tanan na itong paryente nga FP friend nimo sa lain nimong account. Tong gipost paya mo sa inyong mga nautangan nga mga scammer ko na mo. Unsa? Taas pa kayo ang istorya bahin sa pagkahack sa kong FB account. Huwag akong naibawan, ang ako rin kaipon ang naginili. Nilaya sa kong kaipon, da ang among anak man sa mong away. Nabalaka ko, kay gisuwayan na ba ito niyag dunggab sa kutsilyo ng among anak. Di ang nikuha unta kong police clearance, gihood ko sa police station, kidikihaday kong stapa sa kong maestra, nga akong nahuman ng kwarta. Apag gipensahan dayon ko lang mama, kung sa akong iyan, kung uyuan. Ang ako mga pangutana mo, kinimusunod. Unang pangutana. Niabot og 534,000 ang kwarta nga nasayan sa usa ka tawo lang ngadto sa akong kaipon. Nga gibaligyan ko kunuhay sa sikinan nga Ford. Ako ba ang manubag ani? Nga wa man ko'y kalibutan ani? Ug dili man sab sa akong panganak kasend? Ikaduhang pangutana. May mga nautangan sab nga akong mga kaila gamit ang akong FB account. Gipost ko nila nga scammer. Qualified theft. Diin, naapang akong anak sa picture. Matag-post, may sobra 1K nga share o comments. Kung si angay kong buhaton ani, sa sobra nilang pagpakauaw na ako. Ikatulong pangutana. Nilayas ang akong kaipon, humani mag-away, diyang nasayod ko sa tanan. Gidani ang among anak. Kausara ba ni Ana, diyang nag-away mo, iyang gihanan og kutsilyo ang bata, ug magsigit po ni siyang ateng og hikog. Pwede ba na ako makuha ang gusto ni sa bata? Unsa ko maagi? Ikaw pat, ug katapusang pangutana. Unsaon ko sa pagukod ang akong kanhi kaipon, aron siya manubag aning mga salaod nga gigamit niya ang akong pangan ug kataw o ang akong FB account. Gawa sa pao, may lain pa ba kong maduulan nga abogado nga libre karon? Palingog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Albert.
Ayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw for this episode ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana o mga problema katong mga gibiyaan, katong mga gipaasa, ang mga gipasakitan. Kuy, ay namog kabalaka na sa Attorney Elaine. Ay magsturya ta nga na inyong problema bi. Ay na mo pagduha-duha. Ay na mo sigig mog-talk din ha. Bangon. Isuwat ang inyong mga pangutana. Hatagi ni klarong background. Unsay nahitabo. O ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, palihog lang, kompletuha ang mga detalye. Uy guys, sa katong gusto mo dagan ba, tune in good mo sa ato ang IFM, no? Nga, natay mo lang fun run karong September kay anniversary sa DYHP. So, maka-happy ang ato ang mga activities for September. So, I hope, no, nga inyong hatagan o panahon nga maka-join mo aning ato ang fun run. Dina na sa IT Park karong September na ay mga details na sa ato ang Facebook page kung unsaon ninyo pag-join sa ato ang fun run. Kita-kita dito guys. Kay basin mo apil ko og dagan. Dagan-dagan lang good, no? But kita ta dito, okay? Letter sender nato karong adlaw si Albert, taga Katangian Masbate. Punto legal ang iyang pangutana kabahin sa iyahang situation kay nahack ang iyang Facebook account. Sa iyahang uyab nga nag-scam sad kuno niya. Hagoy, maurag yun nakaingon ani ang pag-scam niya, no? Naibog mangyud ka ani, nadarag gyud ka ani mohang pag-uyab-uyab online pero mo lagi ni nahack ang imuhang account niya. Nahibaw og ang imong nahibaw-an, no? Ang harang kaipon, may naghimo ana. Nilayas naman tong iyang kaipon guys, diba? Ato man tong nakuan sa drama ug sa saysay po ni Albert, no? So, medyo violente ba dito, no? Ang iyang asawa, no? O niya, gikiha sa siyang estapa sa iyahang maestra kay tungod lagi nga giilad kato nakahuwa mo kwarta. So mao ni kuy kadako niabot og 534,000 ang kwarta nga na-send sa usa ka tawo lang ngadto sa iyahang kaipon nga gibaligyaan kintahay sa sakyanan nga Ford. Siya baday kunoy manubag, siya baday kuno madubag nga wa man siya kalibutan ani og dili man sab sa iyahang pangalan nakasend. Okay. So of course dili makadepensa man ka ana. Una, makadefend ka nga nahack ang imuhang account. Second, di man ikay ni dawat, wa may proof, wala man kay gain, no? Ang kaning mga kaso sa estafa, ang kaning pagpangawat, ang kanang intent to gain. If you did not benefit anything and there is no link or proof na ikaw ang naka-benefit or nakadawat sa kwarta, di man ikay gipadalhan, then pwede ra gyud na nimo malutsan na dili ikaw ang manubag o makihaan. Okay? Ikaduhang pangutana guys, may mga nautangan sad ang iyahang kunong nga iyahan, may mga nautangan sad kunong nga iyahang mga kaila gamit ang iyang Facebook account. Bili ba no? Gipost po nila nga scammer. Gipost kuno siya nga scammer. Qualified theft, magnanakaw. Diin naapa ang iyahang anak sa picture ay matag post may sobra 1,000 nga share ug comment. Halaha, unsay angay kuno niyang buhaton. Kay grabe lang pagpakauwaw. Okay, kana di gyud na butang talang no, butang talang. Ikaw mismo ang nangilad, even if ikaw Albert dili sakto, dili makiangayon nga i-post kanila. The remedy nga dapat nilang buhaton mo kiha nimo ug dili mo pakauwaw nimo. That is prohibited under the cybercrime law. Cyber libel ang tawag ana, posible sad ganing ma-cyberbullying o dili sad pwede no nga ipakita ang picture sa bata kay menor de edad mani. So
daghan kay sila violation under the law nga pwede nimo sila ma-filean og kaso maski pag tinuod samot na nga dili tinuod kay dili man ikay nangilad katuman ang imuhang ex ito imuhang kapuyo no so dili muna ako ang gina-advise no guys dili gyud nato gamiton ang social media sa pagpakauwaw pagpanaot pagpahungaw sa ato ang gibati wherein bati na ang ato ang masturya dili nindot as against another person because sometimes guys no mo border baya na siya sa pagpanaot or libel maski pag tinuod the fact na inyong gi-publicly and openly gipakauwawan na di man siya sakto man ang rin sa pakauwawan attorney kay kasaman nangilad man, no. Your remedy is not to insult, is not to embarrass. Pili na mao ang ato ang solusyon. Naatay balaod. Mubitong naatay mga balaod. That is why we have laws to promote order. Para kung nayatakan mangganita, naatay remedyo kung unsaon na to pag-address kaning mga nanapak na to. Dili nga mubuhat pud ta og lain nga butang nga gidili pud sa balaod. Okay? So, no? So dapat dili ra pud kanila i-post kay sayop sad na ang ilahang pangasamin sa imuha. Kibaw ba sila nga kanang samot na nga kibaw sila nga na-hack ang imong account. Ikatulong pangutana, nilaya sa akong kaipon human mi mag-away dihag nasayod ko sa tanan. Gidala niya ang among anak. Kausara ba dihang nag-away ni iyang gihanan og kutsilyo ang bata uy delikado og magsige pud siya og attempt og hikog unstable ni utok imong Paris Albert uy pwede ba nako makuha ang custody sa bata unsay pamaagi? I think you can because if naay violent tendencies ang mama although as a matter of general rule no ang bata supposedly adto gid na sa mama tungod kay ang bata nga illegitimate adto man gid na sa mama wa man mo na minyo no sa ako ang nasabtan single man ka Albert so nagpuyo ra mo pero if we will be able to show no nga naadi ay mga surrounding and compelling nga mga circumstances nga makaingunta nga dili fit ang mama makadaot sa development sa mama ang continued custody sa ilahang anak, pwede gyud nato mabawian og katungod og custody ang mama, mahatag gyud nato kung atong mapakita pud nga mas capable pud ka Albert. No, unya ang iyahang mga ginikanan ug iyang pamilya tigulang na or wa na, no? Kay secondary pwede man gud untang lulog-lula niya. Kung wala, isud pod then pwede kayo nato siya kuan og custody. Sunod og katapusan niyang pangutana. Well, unsay pamaagi of course, no? We'll have to go to court kay di man na siya inaanak kasayon. We'll have to show nga naa siya psychological or mental health issues o problem. Kaya ka naman sige hatag hipog, manion kag kutsilyo sa bata, murang medyo signs na siya of violence or violent tendencies which is a mental health issue no or a psychological issue. So i-prove po na nato no. Ang korte gyud ana mo deklarar nga makuhaan og custody ang mama. Katapusang pangutana unsaon ko paggukod ang akong kaning kaipon aron siya manubag aning mga salaod nga gigamit niya ang ako ang pagkatao ug ang akong FB account gawas sa Public Attorney's Office. May lain pa ba kong maduulan nga abogado nga libre karon? Well, I'd be very honest na apod baya kaning sa IDT nato nga legal aid but need bang gud ta mo qualify? No, of course ang kaning mga serbisyo nga legal nga mahatag natog libre para gyud pud sa katong qualified nga mga indigent or katong mga kliyente nga what your capable means to pay a lawyer, no? So, if you are qualified, Albert, pader po ka mo dulog dito sa IBP, Integrated Bar of the Philippines, Cebu or Cebu City Chapter, or sa Public Attorney's Office. Mga suking tigpaminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa usa ka
dumating man ang isang araw ay lilisat ng mata na. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminawan, nining handumanan sa usa ka awit, ug ingon man sa mga artista nga maghat. Nining akong ka. Ako si Freddy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluha. Kung sakaling ikaw ay Mo na ang araw at ang buwan, di nasisikat kailanman. Kung sakaling ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko lalayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Magdugo, Toledo City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Fredo. Ma, pa, manangin unta ko ninyo nga muadto ko sa upon. Magunsa man ka dito sa upon, Fredo? Manarbaho ko dito, ma. Unsa? O unsa man sa trabaho ang imong sudlan? Bisag unsa ko lang gud, ma. Magpatabang lang ko ni kuya dito. Unsa man dong? Ato ning paduon si Fredo sa upon? Sige. Padto alalala day. Total, tuwa man na siya maguang dito. Salamat pa. Basig magpabadlong kas imong maguwang didto, ha? Dili mo, oy. Ako pa, buutan ako, ha? Mantay bitaw. O niya kanus aman kamugikan. Ugma pohon, ma. Muadto na ko silang kuya sa upon. Uy, timing kay mong pag-anhirong kay nakoy kapasundan mo trabaho. Mo ba, kuya? Nuta ko. Unya, kanus ko magsugod og trabaho? Ako itong tawagan ron. Ron ugma, makasugod na ka. May gani kay may trabaho din ko pag abot na ko din eh. Dili ko maglaay. Hi! Bago ka din eh? Oh. Taga diin masad ka? Taga Magdugo, Toledo ko. Mao ba? O sa masingani mo? Fredo. Ako di si May. Naunsa mo? Di man hinuog ko makatog. Magsige naman hinuog ko huna-huna ni May. Hi, May. Mupauli na ka? Oh, Fred. Nga naman? Pwede nga manuroy na ta? O sa beto isuroy? Bingka? Dili. Balde og planggana. Baw sa da. Taway. Unsa man? Huwag ka magdali. Mag-snacks lang ko ta. Unya, istorya-istorya ta ba? Oh, sige. May, dugay-dugay nung kita nga nagaila. Pwede na ka akong manguyab ni mo? Ha? Bitaw, may isulti lang ko ni mo. Sa tinuod lang, ganahan ko ni mo, May. I love you. Fredo. May paglaom ka ako ni mo, May. Wa. Ha? Joke ra, uy. Siya baya. Nanghupaw, baya dayon. Ganahan sa ko ni mo, Fred. Ha? Tinuod ka ba? O, lagi.
Wa di ka makabantay nga ako'y unang nitagad nimo atong una ta nagkita? Nakabantay man. Nakalitan ang ganit ko. Nidool ko nimo kay ganahan sad ko nimo, Fred. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Uyab na ta. Oh, Fred. Uyab na ta. Salamat, May. Di nga lingaw na kay kasi mong trabaho kay naam di kay uyab. Nalipay na sa kuya kay nakauyab ako din Kung sa gani, pag minyo na nga rin, makita na kang liwat. Uy, unya na kuya Magtigom sa mi. Unya na ng minyo-minyo. Dali eres pa dahon sa. Walang hibaw Usa naman di kita katuig. So kata nagkauyab mi. Maog yun. Mura lagwa, no? May, day. Mo sugot ka? Saan sa man? Magminyo na lang ta. Ha? Gusto unda ko nga magminyo na lang ta. Sorry kayo, Fred, ha, pero wa pa man na sa kung una-una. Kung gusto kang magminyo, pangita na laglain. May. Haram ko kinuntak ni May. Di mo ginmutubag. Nga ano ka di siya? Nga naman ka? Nga ni anhi magkas akong gipuyan? Dili mo ga makontak. Ganinar ako sig panawag mo. Kana kay dili makontak, wa na ganahin ni mo? May, naunsa di ka? Wa! Nga di ay? Mura lagig. Lain na imong timpla. Naunsa di ka, ha? Gusto kang mahibaw? Ngano lagi ka? Wa na ko'y gusto ni mo. Makigbuwag na ko ni mo. Kay nagbalik na sa kong ex. Sa? Usa? Munda kasi mong trabaho? O, kuya. Uy, nga man? Huwag na ko'y gana mo trabaho, kuya, Kay nagbuwag na misa kong uyab. Ay, pastilan. Tugod as babae, muundang kasi mong trabaho. Sorry, kuya. Sakitan magod ko, kay pirmi man ming magkita. Muundang na lang ko sa kong trabaho. O mupauli na lang ko sa ato. Ay, pastilan. Babae ra hinundan, iundang ka na sa imong trabaho. Opa. Ay, baya. Unya mag-unsa naman lang ka din his ato? Mabalik lang ko sa pagpanguma. May pag-anhiyan lang ko sa bukid. Dili pa ko masakitan. My friend! Oh. Bay! Uy, si Bajunjun Bajunjun! Kumusta naman ka, bay? Ha? Niya, bay. Dili lagi okay, kaya mag-ura kong gibugan sa kong uyab. Baya! Gol-gol! Ay, gol-gol yay. Babae ra na Naidagang babay? Karong gabi ay, kuyog ta. Na ako'y, kaya na'y kalingawan dun sa laing barangay. Naidagang guwapa dito. Dali bay, dagang guwapa dali bay ka sa atong barangay. Huwag doon ako ipilailan ni mo. Ha? Kitsa mo na? Basta, kuyog lang na ako. Kay doon ako ipilailan ni mo. Bye, Fred. Mani akong gingon ni mo. Bago na tong amiga, si Lovely. Lovely. Ang buutan na akong amigo si Frido. Hi, Lovely. Hello.
si paminaw ni mo, ha? Ha? Napingan, lovely, oh. Bitaw Di bay. ba? Lovely kayo, no? Guwapa siya bay og buutan. Nya. Ay, napaglangay-langay diya. Birahe na yun! I love you, lovely. Fred, Bisan tuod og bago lang ta nagkaila. Pero abi mo, lovely. Gaan kayo nga akong feelings nimo. Og nahibaw ko nga love ning akong gibatik nimo. May paglaom ka ko, love. muang kon lang sab ko tinuod, Fred, ha? Ang tinuod, ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, kita na? Oh, Fred, ako nakagisugot. Salamat kayo, love. Bay, may noon bay nga uyab na mo ni Lovely. Lipay kay kunyong duha na. Ako sabay, lipay sa ko. Nga, gisugot ako ni Lovely. Love, taod-taod naman kita nga nagkauyab, no? Musugot ka nga magbinyot na nata? Ha? Magkataas na ba yung atong edad? Gusto na ko nga mahimutang na ta. Love? Fred, may isulti ko nimo. O ginaot nga makadawat ka na ako. Unsa man na, love? Fred, may duhan ako ka anak. Unsa? Sorry kayo nga wako musulti nimo ini. Sorry nga nahimo kong makako nimo. Love. Karon nga nasayad na kas matuod akong pagkatao. Mahimo na ka magpalayo na ako. Dili. Fredo. Nahibaw ka? Sa ako nasairan karon. Isamot ang akong gibating kaluoy niya mo. Fredo. Magbinyit ta. Kay andam kong mga mahan sa mga anak. Salamat, Fred. Naunsa mo ka? Nanghupaw ka mangod. Ako lang nauna dong ba? Pobre ka ayo ta. Pagpangumar gyud ang atong panginabuhi sukat pagit sa una. Ngano mo gede og pagpangumalang. Ang importante day nga buhi ta. Og malipayon. Og nakapakaon ta sa itong mga anak. Gusto ko kausaban sa itong pagpuyo, dong. Ha? Unsay bot mo ipasabot? Mularga ko og Manila, dong. Ha? Naman ko'y amiga nga tuwa magtrabaho sa Manila. Iya kong tabangan nga makasud og trabaho dito. Dong, muadto ko ha. Day. Dong, sabtalang gud ko. Hindi pula nagat kay kuning atong kahimtang nga nagsigilag ugmad sa yuta. Mong sige na gud. Mularga lagod ko sa Manila. Day. Ayaw ka bala ka, dong. Manawag na ko permini mo. Dong, sige na ba? Tumani lang gud ko. Sige, day. Tubanan di kasi mong gusto nga muadto sa Manila. Pag-amping ba yung taon dito, ha? Ug ayaw itaon kalimot pagpanawag na ko permi, day. Oo, dong. Sana mong kabuwan ang kalabay. Sukat paglarga ni Lovely. Ug wa mo siya makontak ako. Ug dili sana ako makontak niya number. Pa? Kanoon naman ka? Day. Imong mama. Wag gud makontak nako, day. Ug dili sad nako makontak ang iyang number. Ha? Kung mauna, gikalimtan na ka ni Mama pa.
Unsa ba akong sa nga gibuhat man ni sa inyong inahan ako day? Unsa man? Darating man ang isa na ika'y lilis at di na matana. Pila na katuig ang nakalabay sukad paglarga ni Lovely sa Manila. Ug hangtod karon, wa gid siya mokontak nako. Tingali sa mong kalisod, mo hinungdan nga wa na siya mobalik nako. O kung kinsa matong gusto nga makikigalan ako, mauni ang akong number. 0997-263-0551. Hindi na kutob o daghang salamat sa pagtaganing ako. More power sa art. Mao kato mga higalang kaagi ni Fredo nga taga Magdugo, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Kung sakaling ikaw ay ang Mount Kaagi gibata na doon sa radyo. Ricky Persuelo, garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinatuloy nga naglibot sa usakawit. Yadris lang ni ining tulumanan, handumanan sa usakawit, care of RMM Productions Center Studio, 3rd floor, C.R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.